ato na sa kita sa marriage supper of the Lamb. Pasabot ni marriage supper of the Lamb, mo kini ang celebration sa Dios gadiin adunay dakong kubira nga may tabo sa tanan niyang mga dinapit o tanan niyang mga katawhan. Kini mo ang pangitabo after the sa put up. Umana ni siya pag-distribute sa tanang mga crowds. Sumasahod sa Pinadayag 19 City at 9. Managhugyaw ug managsagdiya kita ug ihatag ta kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero na hiabot na ang iyang pangasaunon nakaandam na sa iyang kaugalingon ug sa pangasaunon gitugot ang pagbistig lino nga manipis masidlak ug maputli kay ang lino nga manipis mauman ang mga matarong binuhatan sa mga balaan ug ang manulunda miingon kanako isulat kini bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero ug siya miingon kanako kini maoy tinuod nga mga pulong sa Dios. Nag-ingon ang manulunda isulat kini. Ug siya miingon kanako kini mao ang matuod nga mga pulong sa Dios. Ang ingon niya managlipay kita og managhugyaw ug ihatag sa kaniya ang himaya kay ang kasal sa kordero nagaabot na. Ang iyang asawa nagaandam na sa iyang kaugalingon. Basta ang wrong interpretation, doon na siya mislead. Amen. Tungod kay sa imong information nga imong nadawat, mo po na imong marili nga to sa uban. Kung nasayop ang imong nadawat nga mga interpretasyon sa pagsabot, sayop po ang imong pag-deliver nga to sa uban. Doon na misleading. Unsa man ang naisulat, mahitungod ni ining marriage supper of the Lamb. Dagan kayo ang maingon ni anak nga ang maong mga panghitabo ang iglesia nga mao ang gigot up mao ang pangasawunon which is dili mao. Wala tay mabasa sa Biblia nga ang church is the wife of the Lamb. Amen. Dunay gipanag-ingnan. Gipanag-ingnan sa Episo nga ang ulo sa asawa mo ang bana. Amen. O ang ulo sa iglesia mao si Kristo. Amen. Nga mao ang iyang lawas o siya mao ang manluluwas nini. Dili mao ang iyang pangasaunon kundi ang iglesia nga ang ulo sa iglesia si Kristo mao ang iyang manluluwas. Wala iingon nga mao ang iyang pamanunon. So daghan kayo ang nag-interpret yun. Nga mao man ang ilang pasabot ug si Apostol Pablo nag-ingon dito sa ikaduhang Korinto 1:13. Wala kami laing nga gikasulat kaninyo gawas sa mabasa o masabot. Amen. Gilauman kini ako kining gilauman nga inyong sabtan Sabtan sa hingti. kay mabasa sa Biblia may tungod nga ang church is the bride of Christ. Amen. Term bride of Christ cannot found in the Bible. That term bride of Christ Amen. bisan unsaon mo nag-search des Biblia Praise the Lord. wala kay mabasa ni anak. Amen. Why unsa man di ay ang nasulat sa Biblia may tungod sa pangasawunon or sa asawa sa maong kordero. Pinadayan. Pinadayan 21:1 ug 2. Ug unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug ang usa ka bag-ong yuta kay ang unang langit ug ang unang yuta nangahanaw na naman ug ang dagat wala na. Oh. Ug nakita ko ang balaang syudad ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan sa Dios gitagana maingon sa usa ka pangasaunon nga gidayan-dayanan alang sa iyang pamanhonon. Ha? Klaro jud kayo. Klaro kayo. Nagdayan-dayan alang siyang bana. Sa Mateo 22:2 hangtod sa 14.
Mao kana ang sambingay may tungod sa kumbira sa kasal. Ug kanila misulti si Jesus pag-usab pinaagi sa mga sambingay nga nagingon. Ang gingarian sa langit sama sa usa ka hari nga naghimog kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Ug nagsugo sa iyang mga ulipon sa pagtawag sa mga dinapit sa kumbira sa kasal. Apan na nagdumili sila sa pagtambong. Ug nagpaadto na usab siya uban pang mga ulipon nga iyang giingnan. Ingna ang mga dinapit. Tan-awa, nahikay ko na ang akong kumbira. Naihaw ko na ang mga baka ug ang akong mga nati nga pinatambok. Ug andam na ang tanan busa pangadto na kamo sa kumbira. Apan ang mga dinapit wala lang manumbaling niini ug nang lakaw hinuon sila. Ug paingon usa paingon sa iyang uma ug ang usa paingon sa iyang patigayon. Samtang ang uban na nagdakop sa iyang mga ulipon. Ilang gidagmalan ug gipamatay sila. Ug ang hari na suko ug gipaadtuan niya sa iyang mga sundalo ug gipapatay ang maong mga mamumuno ug gipasunog ang ilang syudad. Ug siya miingon sa iyang mga ulipon, andam na ang kumbira sa kasal. Pandili takos kadtong mga dinapit. Busa pangadto inuon kamo sa kadalanan. Ug bisan kinsa inyong ihibalag didto, dapitan ninyo sila sa kumbira. Ug ang mga ulipon miadto sa kadalanan ug ilang gitigom ang tanan nga ilang gihibalag. Mga daotan ug mga maayo. Ug ang kumbirahan sa kasal na puno sa mga dinapit. Apan sa pagsulod sa hari aron sa pagtan-aw sa mga dinapit, nakita niya dito ang usa ka tawo nga wala magsulog og biste alang sa kumbira sa kasal. Ug siya miingon kaniya, "Migo, naunsa ba nga misulod ka man dinhi nga walay magsulog og biste nga angay sa kasal?" Ug ang tawo wala makatingog. Ug ang hari miingon sa iyang mga sulugoon, "Gapusan ninyo siya sa tiil ug sa kamot, ug ilabay ninyo siya ngadto sa labang kangitngitan sa guwa. Dito ang mga tao managpanghilak ug managkagot sa ilang mga ngipon, kay daghan ang nagtawag apan jutay ra ang pagapilion." Atong makita din kung kinsa ang mga dinapit. Amen. Ang mga dinapit ba mo ay pangasawanon? No. Dili. Kay ang mga dinapit, gitawag na siya sa English of guest. Amen. Mga invited. Makaingon ka nga, kinsa man day ang pangasawanon sa anak sa hari. Amen. Oh. Bisan pa, sa hinapos, sa 12 hangtod sa 13, yay usa ka tawo nga nasulod, invited siya, kay wala may makasulod nga dili invited. Invited siya, pero wala siya magsulog sa bisti Nga angay sa nga angay sa kasal. Motive na, unsa ang bisti sa kasal? Amen. Unsa ang sa pangasawanon? Ang ingon dito sa pinadayan, gitugot sa pangasawanon ang pagbisti niya sa linog maputi nipis. Kay ang linog nga maputi nga nipis, nagakahulugan kaya ang Matarong. mga matarong bungat sa iyang mga balaan. Mo kana ang iyang matarong buhat. So, kung imo nga nalayson, dili ka makalimbong. Kining tawhana invited di siya. I-comply siya sa invitation. Nakasulod siya. Pero sa traditional, sa maong kasal sa Jewish tradition, may tungod sa wedding. Ang mag-provide sa tanang biste sa mga guest ng maong nag-invitar. Sigurado nga kining tawana gihatagan siya sa biste. Apan kining tawana di wala niya isulog ang iyang biste. Ngano man naa pa siyang pagkadili mataro. O ang tanan makita sa Dios. Ang kasing-kasing siya. Yato dili pagsulod niya kay pag-invite kinahanglan man niya mato ka. Amen. So, kita sa maong kuan, dili kalimbugan. Gigapos siya. Siguro Ang invitasyon sa ato sa pagsunod sa gigarian sa Dios. Kaya ang una niya, concerning about the kingdom of heaven. Saon man nato sa pagsunod sa gigarian sa langit. Ang gingon dito ng Nicodemus, gawas kon ang tao mataw sa tubig o sa espiritu. Dili gayon siya kasunod sa gigarian. Amen. Unang-una na siya,
Dili ang tao nga matarong kung dili mahugasan ang iyang sala. Bisan pag-unsaon nimo pagbuhat og maayo sa tubangan sa Dios, dili gyud ka matarong. Usa ka ehemplo ang Cornelio. kinabuhi ni Cornelio. Amen. Si Cornelio, usa ka tawo masinimbahon, may nampuon, tinabangon, may natagon og daghang mga depkong limos. Pero sa matag tulo katakna, magaampo siya musimba ngadto sa Dios. Og ang iyang mga binuhatan sulbong og nakahimong hinulubanan at tubangan sa Dios. Wala siya maingon niya naluwas. Doon na siya kulang. O say ang paghugas sa iyang mga sala. Amen. Amen. O dito sa Jes 43-44, dito gibautismuhan sila. Hugasan ang ilang sala. So diha pa nahimong anak sa Dios si Cornelio. Ang iyang mga maayong buhat nakasulbong ngadto sa tubangan sa Dios. Amen. Pero wala siya mahimong maluwas. Di man siya mamatarong kung dunay sala. Amen. So, nini, ang maong kumbira, nagpamatuod nga ang mga invited, lang nga magbisti siya diya sa pagkamatarong. Amen. Dili ka mabalaan kung dili ka matarong. Wala po'y balaan nga dili matarong. Na sila. O kadto ka sa 25 sa Mateo, ang napulo kadalagang birhen. Ang na 5 batarong, ang 5 buang-buang. Yan lang dito. Nganong bang buang man? Tungod kay wala sila magtarong o andam alang sa pagtagbo sa maong pamanunon. Amen. Wala may dito ilang pamanunon. Ang ingon dito pahabot sa pamanunon. Sila ba ang bride? No. Mga Napit yapon sila sa pagtambong sa kasal. Kinahanglan sa atong pag-andam, gikinahanglan nga dili makulangan ang atong giandam. Si Prasko, sudlanan, diesel, sa lana. Unsa ang lana? Oil, nag-represent ka na sa Holy Spirit. Amen. Nga dili ka makulangan diha sa Espiritu Santo. Atong pa ni Hari David, my cups run it over. Yan kupad nagawas sa maong lana. But pasabot nagaya ng Espiritu Santo siya. Kinagisgot ng marriage supper of the Lamb. This is the feast. Feast ni siya, dili ni siya, kuan ni siya ka ng kumbira. Oh, kinsa man ang mga dinapit niini nga magatambong niining maong panihapon. Kadtong nagadala dito sa pag-put up, siya ang mutambong niini. Kinsa man yung mutambong? Dinapit. Kadtong misugat kaniyang kadto sa kapanganuran. Kinsa man to siya? Kadtong namatay niya kang Kristo o kadtong naabtan sa iyang pagbalik. Patod pa dito sa Tesalonica, kita ang mga buhay, dili kita mag-aunak sa niyatong nangamatay niya kang Kristo. Amen. O ang tanang nangamatay niya kang Kristo, mga Una. pamangon. Amen. O kita ang mga buhay, pag-alidaan o glawas nga dili na madunot. O kita sa mutagbo ngadto kaniya. Matod pa sa uban, mo magyoy hipatik sa mga ipatakan sa mga uban nga ang maong pangasaunon mao ang iglesia. Amen. Dili og wala kay mabasa. Imo lang nang nasabot pero wala kay mabasa. Ang gingon sa Biblia, gawas sa babasa og masabot. Kung wala kay mabasa, imo masabot, i-explainan lang ka, walay kabaturan. Kanang mabasa, unya imong masabot, mao na tinuod. Kung sa man tinuod, ang tinuod mo kanay kabaturan. O ang kabaturan mo kanay maghatag ka na to sa kagawasan. Praise the Lord. 1:8. Ali ko na to pagbasa. 19:7. Nagugyaw man nagsagya kita o ihatag ta kaniya ang himaya. Kay ang kasal sa kordero nahiabot na. Amen. O ang iyang pagasunon nakaandam na sa iyang kaugalingon. Oh. O sa pangasaunon itugot sa pagbistig lino nga manipis, masidlat o maputi. Kay ang lino nga manipis Mauman ang mga matarong binuhatan sa binuhatan mga sa iyang mga balaan. Og ang manulunda mingon kanako, isulat kini. Bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal.
Sa kordero. Kung doon na pa'y laing dinapit, isa man na sila. Nga kung kita man ang iglesia mo ay pangasamunon, dili na ta didapit. Kay kita mao ang mahitungdan. How explain? Episo, Pasay ko 23. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Mayon usab nga si Kristo ulo sa iglesia, nga mao ang iyang lawas ug siya mao ang manluluwas niini. Wala maingon nga siya mao ang pamanunon. Kay ang bana mao ang ulo sa asawa. Maingon usab nga si Kristo ulo sa iglesia nga mao ang iyang lawas ug siya mao ang manluluwas. Ang iyang lawas kinsa man. Matod pa sa atong gibasa ang iglesia. Amen. Kinsa man ang giingon bulahan kadtong gipanagdapit sa kasal sa panihapon sa kordero ang mga iglesia. Unsay motif nga Pure white. pure white. O ang asawa ang iyang burdahe ato, iyang Buddha. Fine, Tanan fine man linen. siguro. Sense the righteous works of of His holy people. Kung dili ka magpisti niya na, o dili ka matarong, dili ka kasulod ito. Importante kini may tabo. Ano? Ipanghimatudaan ni siya sa manulunda. Praise the Lord. Isulat kini. Ang sabi ngayon? O ang Kulang manulunda. manulunda ningon kanako. Isulat kini bulahan ang mga gipangdapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Ug siya mingon kanako kini mo tinuod nga mga pulong sa Dios. Wala gay, dili, tinuod. Amen. Tinuod yun na siya. Praise the Lord. Ha? Ipaghimatudaan yun na siya. That's why gitugon si Apostol Juan sa maong manulunda. Isulat kini. Amen. Bulahan ang mga gipandapit ngadto sa panihapon sa kasal sa kordero. Yun ingan niya alaot. Bulahan yun. Yan naman. Kay kung ikaw usa sa dinapit, make sure nga ikaw righteous. Praise the Lord. Amen. Make sure nga ikaw holy. Amen. Why? Kay wala may huli. Kay ang usa nga nakita dito, wala pa magsugod ang kubira. Dito na sa binyo. Dili na ko Generalize. general. Sa ako lang Say pasabot. my- Dili kalimbungan ang Diyos. Oh. Amen. Posible pa nga ikaw madalas caught up kung ikaw dunay pagduha o dili matarong nga imong mabuhat. Pwede ka ihulog. Kay dili man gyud tugutan sa Dios nga dunay dautan nga may sagulo. O sa, kung makut up na, meaning, perfect ka. Mao na. So diri pa lang Nahibaw isiguro na, ang oh, imong kaluwas. kaluwas. Diri pa Diri lang. pa na, pero Andam naamay. naman. Oh, Makita sa Dios, diya siya katilingban nga dunay dili matarong kao siya. Imagine na, ang napulo kadalagang birin, ang lima, nag-andam sila. Mulat, moabot ang pamanunon. Nag-andam sila suga. Extra. Pero, ang lima, anong ginginlan mo sila? Wala po kamoy kaila. Pahawak ka mo. Oo. Mga tugdaw. Ayo, Ablibi ka ablibi. Ablibi. Ito, ibaya-baya. Ang gingon ni Tipos 2:12, nga kasugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Uban sa pagkahadlok o pagkurog. Ingon ni Apostol Pedro, paningkamuti ang imong pagkatinawag o Amen. pagkapinili. Kay kung imong buhaton kini, dili gayon ikaw mahulog. Mao ni ang event dito sa langit. Mo enjoy ang tanang mga niluwas Amen. after caught up dito sa panihapon sa kasal sa Cordero. Cordero Kumbira feast. invited to Kasi daghan ang gipanagtawag apan dyutay ra ang pinili. So sa Lucas, paningkamot ninyo ang pagsulod agi sa pultahan niya. na lingon nga. Only ang events after caught up. Judgment of Christ, marriage, supper of the Lamb. So, after nini, kay ang dinhi sa kalibutan, mao man kini ang gitawag og kasakitan.
can 7 years great tribulation. Wala na po The yung reign. kaluwasan. Wala. Wala